Wow naman! Kabalo mo, pilay pabuya? Pila man, sir? 10 million. Kailangan yun ako madakpan si Pastor. Sir, yes, sir! Di pwedeng madakpan ko nila. Makita ko paraan. Na! Dutag view yun ng ipart, oy. Okay, attention! Uy, may hapon sa iyong tanan. Natay operasyon karon ha? Sir, yes, sir! Pero kaysa na may sundalo, SWAT o pulis. Kalasgaw, basig ako gipangitaan eh. Unsa man ang operasyon, sir? Operasyon Dakop Taron. Turon, sir, turon. Dakop Taron, dili Toron. Insa ba sir? Sir, engineer ka, sir. Foreman ka, sir. Urman si mong mata, budigahon ta ka. Ay, sorry day, sir. Wala tuyo. Kabalo mo, pilay pabuya? Pila man, sir? 10 million. Oh, kada-kuda ako. O, dako-dako yun ang 10 million. Mo nang kailangan yun ako madakpan si Pastor. Na! Murag ako yung gipangitaan eh ba? Isa ng pastor, sir. Basta, Pastor. Tungaon ta mo sa duha ka grupo. Kung kisay una makadakop, siya makakuha sa 10 million. Kana, pinimilyon. Oh, kasabot mo. Ikaw, Boss Marlo, ikaw commander sa isa. Ikaw, George, ikaw po sa isa ka grupo. Sir, yes, sir! Dito sa silas. Kaysa, nawa si Utol, nanglaag man dire. Manggani kinakasibat ko, dagana bag mga pulis. Di pwedeng madakpan ko nila. Makita ko paraan. Gisulod na lang kingdom. Usaon man ako ni. Na, nangatkat na. Buto naon, trespassing na ni sila. Di pwedeng makitaan ko nila. Mutago jugo ka nang di ko makitaan. Buisit na kahoy. Wow naman! Ka, itiya oy. Kabalo pa ka, sis. 10 million ang pabuya sa makakita kong pastor. O ba, sis? Nakuha, no? May manghapak makasis. Uy, pwede mo, uy. Ay, tara. Tulo na ko na, be. Na, maalaan dyan akong kaambal ron. Ay, miga. Sis, ano yan? Diba, sis, mauna? Oh, sis. Sis, 10 million! Ako hindi ko mga gusto, sis. Ang di gusto ni mo. Katong dulangan, biglang mo vibrate ba? Kabarato rato, sis. Uy, basta, uy. Hello? Hello, gipansin ko. Asa mo mga tumiga? Sabog na, agad na dapit. Ikaw, asa man minimo dalon? Wala ako na duty. Oh, sabog nang dapit miga. Oh, miga, ako bala. Sige, tara. Taysa, pre, kay bro, may heartbreak dire, pre, oh. Nagdugs. Ito mo na, pre. Trisyo? Saga naman ka nga. At nagipangita ba? Kasi nag-discore na, pre. Dugs. Ay, kuya. Nasa may tawagan. Kadali lang, kuya, ha? Sige, basta balik mo na yun, ha? Oo, kuya. Hello? Uy, hello, ma'am. Uy, boss, na nanawag. Hello? Hello, ma'am. Hello, sir? Nakita naman si Pastor Diri, ah. Anhian dayon ninyo. O, sige, ma'am. Hello, sir? Oh, yes, ma'am. Na si Pastor Dinhi, ah. Anhian ninyo. Sige, sir, paabot ni. Padulong na, may. Sige, sir, magulat ni ninyo. Padulungan, eh. Tara. Tara, sis. Nakawalag, eh. I-blackmail na dyan siya ng doon ka babae ba? Hain naman itong mga chika. O, tura. Malik na. Sorry kay kuya, ha. Nagbugay ka ayo, Ay, may. wala problema. Tara. Tara, ang target, oh. Boss, parang target to. Ano sabi? Dakpa dyan ako gabalon. Nadali dyan sa kong trabaho ba? Ako may nakauna na, sis. Bulala kay kagbaba. Saba, oy, di magay ka makabaluan na. Gwati ka giingnan. Hey, Jod, agas ako yung una nakakita. Dili, sis. Ako, Jod. Ako na ang kitaan eh. Kami nakauna dire. Ayaw mo patakilan. Kami nakauna dire. Bahala mo dyan.